Okay, mayong buntag kanatong tanan, mayong buntag mga higala atong mga kasilinganan ug ingon man ang atong mga igsoon. So aniya sab karon kita sa lain na sab nga hugna sa atong tulumanon nga atong madungog kini gikan sa Domingo hangtod sa Biyernes. Nya ang atong tema nining kabuntagon mga higala may tungod usab kini sa may gyapon panglawas ug ingon man usab may tungod di as Biblia. Ang pamalandong sa Kabuntagon Cebu, hosted kini ni Brother Jory Rupita, Brother Real Jory Nunez ug ingon man ni Brother GC Atuel. So nining kabuntagon mga higala, amo kamong gina-welcome or ginahangyo nga maminaw sa atong programa. Ang atong tulumanon magasaysay kini may tungod sa unsaon na to paglikay sa mga sakit ug ingon man mga benepisyo sab nga magamit ato sa mga medicinal plants ug ingon man sab ang pagkat-on sa kamatuoran. So nining kabuntagon mga igsoon, mga higala, mayong adlaw kanyong tanan. Akong gipaabot ang mga pagbati sa ato mga kaigalaan, sa ato mga silingan, sa ato mga kaigsunan, sa CCLTS o sa Tibuok nga distrito, sa atong mga elders o labi na sa atong maptikon kay nga district pastor, Pastor Clyde Putot, o sa akong mga kaubanan dinhi, Brother Jory Nunez, Brother Jory Ropeta, o sa tanan nga mga kaigsunan, mga higala nga nagtanaw karon sa Facebook, sa Tibuok Kalibutan. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kaniyong tanan. O nining buntaga, unang adlaw sa semana, adong Domingo karon, pitsa 14 sa Enero. Manang akong ginabati ang tanan na atong mga kigilan dinhi, makaigsunan sa Compostela usap. Maayong buntag og salamat. Okay, sa makausap pa, maayong buntag sa tanan o kita magapadayon nining tulumanon pagpamalandong sa kabuntagon. So aniya kita karon sa sequence sa atong program, atong paghisgutan. Ang una natong programa ay atong paghisgutan ang mga maayong panlawas, no? Ang health tips. So mauna siya mga higala ang atong tun-an karon nga buntaga. So sa dili pa ta magpadayon sa pagtuon, sugdan nato sa pagampo. Magampo kita. Naigmao nga Dios, amahan nga walay katapusan, tag-iya sa among hinuman nga kinabuhi, nining matahong magkabuntagon. Among gipasalamat ana sa bikaw sa imong pagluwas kanamo sa duha gabi nga kami nangatulog ug imo kami gipadangat, gipukaw ining sa kabuntagon. Salamat kay amahan sa mga kagiyunan sa dugang lugos kinabuhi. Ini nga taknaa, magpadayon kami sa dala sa may balita, may tungod sa may palawas o may tungod sa mga kamatuoran diya sa Balang Kasulatan. Ini nga programa, pamalandong sa kabuntagon, hinaot Ginoo, ikaw panalangin sa matag usa sa mga nagapatalinghog nini o kaming tanan mapalanginan mabulahan. Salamat sa iyong pagpag-iuban, sa iyong proteksyon, pag-atag ka na mong kusog. Kaya mo ganing ipangayo, ginatugyan, lauman nga madawat, uban sa iyong upasaylo sa umang sala, sa ngalan ni Ginisus, nga mo manluwas. Okay, salamat Brother JC Atwil. So magsugod na kita mga higala sa atong pagtuon mahitungod sa may panlawas. So ang atong topiko na atong pagatun-an karon ay mahitungod sa gitawag nga depresyon. Walay paglaom na pagbati. Kining walay paglaom nga pagbati gitawag ni sa English na depression. So ang depression mga higala mauna ang usa sa sanhi nga daghan ang mga nakalas na kinabuhi mahitungod aning depresyon. Daghan kaayong mga tao sa tibuok kalibutan nga naka-experience ani sa daghang kapanahunan na milabay. Ang mga tao sa kalibutan nag-antos o nakasinati ani nga depresyon at kadalasan ani nga pagbati sa usa ka tawo gamay ra gyud ang naka-survive ani. So atong makita
daghan kaayong mga hitabo sa nagkalain-lain na mga lugar na atong mabalitaan na kini siya naka-experience og depression at daghan kaayo ang mga kinabuhi nga nakalas. Ang atong kalibutan mga higala, tungod kay daghan man ang nakasinati aning depression, ay nagbuhat sila og binilyon nga mga tambal na para makatambal sa gitawag nga depression. So daghay mga tambal nga gibaligya sa mga pharmacy, imong tumaron kini, subalit daghan manggihapon, nagpadayon manggihapon ang paglambo sa kining pagbati, kining gitawag na depresyon. Misamot man hinuon ang problema tungod kay nag-inom ra man og tambal, wala man dito sa gitawag na solusyon. Kini nga problema mo ni siya ang diri sa hunahuna mga higala. Mauna ang hinungdan na ang WHO ay nabalaka niini nga kahimtang ang World Health Organization na sila'y report ni adtong 2020 na dili lang ang depression, daghan di ay ni siyang once na naa kay depression, ang imong lawas ay makabaton og daghang mga sakit. Una na atakihon ani mga higala ang hunahuna og ang pisikal nga kahimsog. Once na magkabaton ka aning depression, di sa una-huna ang imong pisikal na kahimsog ay kanang maluya. Og sumala sa mga eksperto, kining depresyon, adunay kalahian ang depresyon sa lalaki o sa babae. Ang atake sa kasing-kasing labi pang kasagaran sa mga lalaki nga adunay depresyon. So once na kay depresyon ang usa ka lalaki, makabaton siya og kanang gitawag na pag-atake sa iyang kasing-kasing, no? Mao na siya. Kadaghan sa mga lalaki, unang makalas ang kinabuhi tungod ani nga depresyon, no, kaysa sa mga babae. Kay sumala sa pagtuon, ang mga lalaki dili man na siya showy. Iyan ang luumon ang iyang mga gibati. So kung aton tan-awon, daghan gyud ang mga babalo na mga babae na wad-an og mga bana tungod sa ani nga depresyon. Kining depresyon, pag-antos ni o nag-antos ang atong utok sa mga butang nga atong gikabalakan. Makaapekto ang depresyon sa tibok pagkatao, no, mga higala. Karon, naay pangutana diri, unsa ang depresyon? Naa may depresyon, naapoy gitawag na diskoryo. Ako'y hatag kang evangelist Jory Ropeta kining unsa ang iyang maisulti aning may tungod sa depresyon. Salamat, Evangelist Nunez. Mga higala, sa di pa nako ihatag ang meaning or unsa gyud kahulugan sa depression, ang ilatong hibaw-an mga igsuon nga kaning depression wala kini gipili nga edad, brother Atwel. Bisan tigulang man ka or bata, no, kanang ingon kag dato man kag pobre, pero kani siya wala gid siya gipili nga edad. Unya nakibalo ba mo brother Nunez ug brother Atwel nga ang kanipong gitawag og depression mauni siya ang ikaduha ni gitawag sa second leading cause of death. So di basta-basta mga higala no nga kanang bitang magisko kag depression, no, imong makuha nimo nga murag mawala na kasi mo kagulingon, dili na ka ka-control. So matod pa diri sa diri mga higala, ang depression, no, gingon siya nga gitawag kini siya og kuan kanong ang depression, while nearly everyone fights this charisma at times, so feeling of depression. So ang sugod diya sa depression mga higala kanang madiskuryo lang ka nya kung dili na maka cope up ka na paingon na sa depression. Pero atong atong i-differentiate unsa ang diskuryo o unsa busud ang depression. So matod pa diri nga kinahanglan ginato mahibaw-an unsa ang diskuryo kay basin baya mahigala no kanang kung ma-discourage ka ingon na imo ding ikuan nga oy na depress ko, pero lahi mga higala kay matod pa diri sa atong pagtuon nga ang diskuryo gitawag kina sa English og the blues. So buot pasabot nasabtan ang hinungdan or gitawag siya og temporaryo nga gibati. So sa mas pananglitan kana bitang
madiskuryo ka sa usa ka tawo kay kanang bitaw dunay gisulti sa imuha nga murag ta kag kanang nasakitan gamay so na-discourage ka or basin iktan-an mo ang tawo nga ay inana di sa day mo na ang gitawag og diskuryo mga higala. So mo ni siya no nga gingon di ang matag usahay matental ka sa pag kuha bitaw nga mayong ka nga na-diskuryo ka no usahay ang diskuryo may ato ni ma-experiensyahan sa kadiyot na gid siya labi na bitaw kung magunhuna kag mga negative. So mo ni ang diskuryo mga higala. Pero ang depression lahi po ni siya kay ngano man ang depression magud mga kuan kanang mga higala pwede ni siya no maka cause of death ni siya. Unsa ning depression? Ang depression nagsugod siya mga higala kan bitang mura kag na diskuryo nya. Ang depression usab gitawag siya og kay bitaw nagpadayon nga kasubo. Unya kana usab bitawng dili ka mo appeal bitaw sa mga physical nga kuan siya nga kalihukan sa kalibutan panlitan naar ka sa imong balay. Unya dili ka makigmingle sa imong isig kaingon, isig kataw, mga silingan no nya mabuti mo ang problema moingon ni kadiyo nga murag ako raman gidatugan ko sa kalibutan nya tan-aw nimo murag wala kay masumbungan mauna mahigala no mubati ta niana. O guban pa gingon sab diri ang depression usab gitawag kinig dili makaturungan nun nga kabalaka. Kana bitaw mga higala bisag gamay ra butang pero grabe mong kabalaka mura bitaw kanang imong kabalaka murag wala na kay paglaom ba. Yung ana ni siya nya kani biyang ang depression mga higala mga kasilinganan kun sa siya di na to siya baliwalon ngano man pwede kini no moabot sa punto nga kuan ka mura bitaw mayong ka nga mas maayo pa no mukuang kag gitawag og atake di corazon no magkuang kag heart attack kasi ka kunahuna sa problema bisag ang problema dunay kasulbaran apan para nimo bugat og dako na kay ni siya. Unya gawas una usab mga higala giingon sa diri kung makabati kag depression paminaw nimo wala na gyud say paglaom. So ingon ani ni siya no kanang depressions bitaw makakuan ka kanang murag paminaw nimo nga wala di kay kasulbaran wala sa mong kaugalingon. So mo ni siya nga gitawag kag hopeless na no murag wala ni kabuntagon alang kanimo. Karon mga higala atong sayran usab unsay sintomas sa depression. So matud pa diri sa atong pagtuon nga ang sintomas sa depression mao kini mga higala. Ang una lisod nga pagkonsentrar. Subot pasabot mga higala no nga bisag gamay nga butang dili ka concentrate tungod kay galabi ang imong negative feelings nimo no imong negativity sa imong kaugalingon bisag dunay kay plano nga gamay apan tan-aw nimo nga nega di na ko kaya mo to ni siya nga low ang imong self esteem. Unya gingon sab diri ang imong pagkatulog or ang pagkatulog sa usa ka tawo nga dunay depression kuan siya mapiktuhan kay ngano man dili na ka makatulog kay ngano man ganahuna ka unsa ang ugma basin nga kuan di ko maptag ugma mao na no nya gawas na kay may apektuhan man ang imong pagkatulog dili usab ka ganahan mo kaon bitaw nga kung depressed ang usa ka tawo makita nimo nga mura bitag walay ligo nya itom kay ang mata unya di po sa ganahan mo kaon nya magdiwang po sab sila. So mo ni mga higala no nga di na to gyud kumpensaan kung ang tawo dunay usa ka depression. Unya kini usab siya mahimong mubati sila og kakapoy sa tanang panahon kay kung ang tao bati og kakapoy mga higala magsigil sa glubog no wala na interes sa ilang kinabuhi. Unya mahimong mawad-an sa interes sa kinabuhi no palitan mga higala kung bisag dunay tuom kita nga every morning nga ang Ginoo dunay kuan siya bag-o nga grasya pero para nila wala na gyud hopeless sila sa tanan nilang kinabuhi. Karon naa say kuan re may gala unsa magyoy nagdala ni depression. So daghang salamat Evangelist Jory Rupeta sa paghatag og kalainan ani nga diskuryo og depresyon. So tin-aw kayo mga higala na ang diskuryo mao na masabtan nimo kung unsa ang hinungdan og ang diskuryo temporary lang na siya na pagbati. No, nadismaya ka sa mga iba't ubang mga hitabo. Pero kining depression kuan ni siya kanang
nagpadayon nga pagkasubo kanang wala na kay paglaom, wala na kaganahi sa kinabuhi. So mao na siya. So namoblema gyud kan og insakto. Na ay panultihon mga higala, naingon dito, kung ang problema walang solusyon, ayaw na problema ha, kay wala na may solusyon. Pero kung ang problema na ay solusyon, ayaw na problema ha, kay na may solusyon. So asa diha ang problema? Pero kini, mga higala, ang gitawag na depresyon, mga kabalaka, mga problema na wala gyud makit-i ang gitawag na solusyon. So dirita, padayon, unsay nagdala sa depresyon? Gani na gibatbat man sa atong igsuon na unsa man ang kalahian sa diskuryo o depresyon. Karon ang atong ipangutana at ipatubag nato kay Evangelist JC Atwell, unsay nagdala sa depresyon? Sige. Salamat, Brother Nunez. So, usa sa idala sa depression, kini mga kapabugat nga mga hitabo. Like for example, sama sa imong mahal sa kinabuhi, nawala, namatay, no nya, suod ka imo, kadit lang kang gibiyaan tungod sa mga panghitabo nga unexpected. Muna siya ang usa sa mga hinungdan sa depression. Unya, kanang magbulag, no, ang magtiayon o mawala og trabaho. So muna ang mga hinungdan nga nganong ma-depress ang tao, mga higalaan. Unya kaduha, dili kaayo makahimo sa pagdumala og mga responsibilidad. Muna siya sa trabaho, unya sa uban pa, no, ng mga kakuhan. Unya dili makigsulti sa uban. Muna nga gusto ka maginusara, muna nga grabe ang imong pagbati tungod kiwa man kay masultian. Unya kato dili maayo nga mga kinaya sa kinabuhi. So maka-depress po na siya. Muna ang sa mga hinungdan. So nadinhi napagyo hinungdan sa depression. Kini nga alcohol. So daghan ang mga tao nga miabot sa punto nag-suicide, no? Tungod kay grabe ang tungod sa alcohol, panay ang usa sa mga hinungdan. Nya kini pagpanabako, ang mga nanigarilyo tulo ka pilo nga mas lagmit nga makasinati og dakong depression. So taas kay ang porsyento mga kigalaan pinaagi sa pagtabako. O kani nga caffeine, no? So usa na siya sa hinungdan na ma-depress ang tao tungod kay di man siya makaayo sa lawas. O niya, physical nga dili aktibo sila kaon, no? O niya lingkod, no? Way trabaho, inactive. Mana nga usa na siya sa maka cause sa depression. Niya, sunod dili husto nga pagkaon o unhealthy nga paagi sa pagkaon o sa gikaon. O niya, usasad sa hinungdan, kining magpuyo ta sa syudad. Ano man, crowded, ya polluted, saba. Walay tay kalinaw dito. Manang usa sa mga hinungdan. Unya, sunod allergy sa pagkaon. Ay daghang kosa nga maka sa allergy nga pagkaon nga dili gid himso nga mga pagkaon. Unya, doon na po siya kining sa tambal. Maglaban ang no? Unya, nanay mga daghang gipangbati, mga side effects sa gipang tuman nga tambal. So muna siya ang mga hinungdan sa depression. Unya mo padayon ta sa sunod nga pangutana na pagdumalahon ni Brother Nunez. So salamat kayo Evangelist JC Atwell sa pagpaliwanag o paghatag og dugang na mga saysay mahitungod unsa ang nagdala sa depresyon. Once na ang tao adunay depression tungod sa mga bugat gyud na mga panghitabo sa kinabuhi, no? Kanang mawad og trabaho, buwagan sa asawa, tapos namatayan. So mao na siya. Kung ang tao madunay depression, mao na siya magmukmok ra na daplin, no? Di na nimo makitaan. Pagkahuman kung nay depression, diha na magsugod ang pag-inom kay nagtuo sila na kung moinom ang tao, mawala ang problema. No, moinom ang tao. Napoy tao na kabisan dili manigarilyo na lang kay na may gibating depresyon. Tapos ang uban na may gihuna-huna, na depress man, ang uban sige inom og kape. Mao na siya. Tapos ang uban, magsigig kaon, wala na siya pagpakabana sa iyang kalusugan. Para na ko sa una,
pag ako stress, magsige kog kaon, sige kaon, mura og ang makahatag sa og kalipay ang pagkaon. Mo na siya. Nay mga tao ana. Tapos ang depress, wala na siya pagpakabana sa iyang mga gikaon. So mauna siya ang daghan. Ang uban pod magsige og tambal. Gabi, pag ma-stress na siya nadto, inom tambal. So usap pod na siya. Karon, diata karon sa pagbuntog sa depresyon. Unsa man ang mga butang o kay nahanglan natong buhaton para mabuntog ang depresyon. Kung naa na tay depresyon, no? So, ihatag na to ang dugang na pagsaysay. Akong ihatag kang Evangelist Jory Ropeta ang tubag may tungod sa unsaon pagbuntog ang depresyon. Okay, salamat Evangelist Nunez. So, mo ni mahigala no kung ang usa ka tawo mubati og depression ato lang yung likayan nga kanang bitong pag-inom og mga synthetic drugs kay ngano man ang kanang mga synthetic drugs igo ra na siya muhatag og temporary relief no of symptoms. Unya kana usab siya no kung minom ta og synthetic drugs kon siya kana bitaw musamot ang imong gibati nya ang uban mogamit usag antidepressants unsa man mga antidepressants ang uban maghubog-hubog ang uban sa mogamit og tranquilizers so ato lang hunaon nga kung padayon ta paggamit ani ang atong lawas mahimong dependent brother Nunez ug brother Atwell karon unsaon man to pag overcome ang depression so mao ni ang mga tambal unas tanan pagsalig sa imong kaugalingon no mosalig ka sa Ginoo salig usab ka sa imong kaugalingon mao ra sad siya ang tambal unya kini usab no makapalawom sa depression no mo ni siya kung mosalig ka sa imong kaugalingon so doon na pa'y mas maayo nga tambal so atong ibutan sa atong ibutang sa atong mindset nga kinahanglan magbaton ka og goal sa imong kinabuhi no sa imong palitan sa pagsugod sa imong adlaw kinahanglan nga dunay katuyoan nga mga buluhaton palitan ka buntag mangita kag alternative nga malingaw ka so kinahanglan nga sa usa ka adlaw dunay kay goal or dunay kay kalampusan nya dunay po'y pagkakumpleto or katagbawan so imo enjoy imong kaglingon sa mga butang nga malingaw ka nya diri usab kani itong gitawag og struktura o regulidad so diri no nga pinaagi nini kung depressed ka man og dili kinahanglan nga imong aduna kay mura kag aduna kay plano sa imong kaugalingon no kinahanglan imong obserbaran ang imong mga bantayan nimo ang imong pagkatulog bantayan usab nimo sa panahon nga mukaon na ka og ilabi na gyud kana bitaw imong trabaho nga duna po kay exercise kay ngano man matud pa nila nga dili daw kuno mo function ang imong kanang dugo kung walay physical no kinahanglan daw nagay physical nga trabaho unya ikatulo mga higala kinahanglan usab ta mukaon og mga makapahimsog nga pagkaon sama sa unsa man kaning mga kuan no kanang mga mga healthful diet sama sa pagkaon og mga fresh nga mga fruits and vegetables unya gingon sa mga higala nga kini usab pinapagsasama sa pagkaon ni malimpyuhan ang atong panlawas o kini maghatag sa mga minerals o vitamina sa atong lawas so mo ni no di lang ta kinahanglan mo palit pag mga food supplements kunili nararagyo sa tong pagkaon unya kini usab mga higala kinahanglan usab kanato ang gitawag og igong pahuway kay matud pa sa pagtuon nga kana kunong mga alas 10 sa gabi hantod sa alas 12 kinahanglan makatulog na kita anak kay ngano man tungod kay ni anang mga oras ang atong lawas ma-repair niya ang mga damage nga mga brain cells niya but pasabot mga higala nga kinahanglan gyud og igo nga paghuway kay kung wala kay igo nga pahulay inigmatan ni kabuntag iritado ka dali ka masuko unya mo palaban ni kag kape dayon so nga na mga higala no unya gawas ana ang gitawag ang kakulangan sa pagkatulog
makapahinabo o makapasabot sa depression. So, but pasabot mga higala, kung doon na depression, unya, dili pa ta matulog sa'yo, makapasamot daw ko ni siya. Unya, lain pa, ang adlaw-adlaw nga pag-ehersisyo, kinahanglan yun mga higala nga, mag-exercise ta, bisa ka ng breast walking, 15 minutes, kinahanglan gina, kaya nga naman, dili bita mo circulate ang dugo sa tong lawas, kung wala, mag-stretching ka, mag-walking ka, aron lang yun nga mo circulate ang dugo sa tong lawas. Unya, kana bitaw tong regular nga adlaw, no, kana bitawng magpahayag ta sa kana bitawng sidlak sa adlaw tungod kay ang sidlak sa adlaw naghatag kini og vitamin D, no, kinahanglan kini sa atong bukog nga mao kini makapalig-on kanato. So inani ni mga higala, no, unya labaw sa tanan ato isalig atong kaugalingon sa Dios, no, di gingon ring sa regular nga adlaw diri sa libro sa Ecclesiastes diri sa Biblia 11:7, sa pagkamatuod ang kahayag matamis. So mo nino nga kinahanglan di magpahayag ta kay ngano tamis di ang kahayag ug makapahimuot sa butang alang sa mata sa pagtan-aw sa adlaw. Kana bitang inig gula pay silak sa adlaw, silak adto ta mo tumang sa adlaw, nindot tanaw ng adlaw. Unya gingon sab siya makapanindot sa mata. Maghatag na to kuano kanang kalig-on sa bukog, unya nindot pud nga atong panit ato. Unya kaning pagsalig sa Dios mga higala, mauni ang pinaka importante sa tanan. Kay giingon din sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7, itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kaguol. Kung kita mga higala, mga kaisilinganan, mga amigo-amiga, kung nibati ta niini nga gitawag og kaguol nga wala nay paminaw ni walay paglaom, ang Dios sigud mo atong duulan. Kay siya mismo mao ang magabantay kanato. So mo ni siya mga higala nga kinahanglan giingon din sa Salmo 43:5, ngano nga nagasubo ka o kalagko, lumaom ka sa Dios, but pasabot mga igsoon sa atong mga pag-anto sa kinabuhi, dunay tay sakit nga gibati ilabi na gyud kining gitawag og depression, kini siya, no, nga makamatay gid siya kay ngano man kung ang usa ka tawo nga dili nimo makuanan, maistoryahan o dili mo bisitaon, mukuan siya, mo commit siya og suicide. Gingon pa din no, nga lumaom ka sa Dios kay magadayeg pa ako kaniya nga mao ang panabang sa akong naong og ang akong Dios. So sa atong kinabuhi mga igsoon, atong hinumduman nga ang Dios kanunay andam, no, muduol lang ta niya, andam nga maminaw og motabang kanato. So daghan salamat Evangelist Jury Rupeta sa pagtubag may tungod sa pagbuntog sa depression. So ang pagbuntog sa depression dili di ay ta magsalig sa pag-inom lang og tambal, no? Kay ang mas maayo pa sa tambal na gipalit nato diha sa butika ang makabaton ta og gitawag na daily activities o kanang gitawag na saktos oras sa pagtulog o magpainit ta sa buntag, magpaigo tas adlaw, tan-aw na to ang adlaw kay dili pa man pwede pa man ayo lang nang saud to, no, kay kuana. So na magkabaton ta og daily activities, exercise, saktos pagkaon, pag-inom og tubig, ag kanang gitawag na makipagharong ta, makipag-istorya ay ta adto sa atong mga amigo. Ato nang buhaton para kuan kanang maulian ang atong gitawag nga depression. At labaw sa tanan mga higala, kanang naagyud tay pagsalig sa Ginoo. O dili gyud nato wad-on ang Ginoo kay ang Ginoo mao na siya ang tubag sa tanan nato nga mga problema. Og natay kinaiya na magpasalamat, no, magpasalamat na sa mga butang. Mao na ang kinaiyahon po nato ang pagpasalamat. So mao na siya ang atong unang parte sa atong programa may tungod sa maayong panlawas. So sa dili pa